may prayer meeting guys. So, pero na ay na ano nga car oh. Ganina ra na. Karon pa pud mo kita. Wa siguro siya kabantay ang saba. Ah, hubog daw. Ah, may tagiyaan na. Kana pa da sa sulod. Hubog kuya o nakatulog lang kuya? Hubog o nakatulog lang? Ah, basta hubog no makat. Wala siya kauban sa sulod. Naa. Salamat kay hini wala ra na upuan pero di lagi jud maayo mag-inom ba? Murag na kuan gyud na damage gyud na iyang kuan. So gikuha na yung back ko ang sa back ko na ba? Ah, wala ko kamantay na. Nag-pushit ka. Bago pag yun na ba kay bago puman oh. Susi. Ayaw pagkuhan ha. Asa si Kevin? To dito. Kevin? Ayaw pag atong kalsada ha. Nakatulog ba siya? Nakainom ko daw. Sakyan na nato. Salamat sa Ginoo di nga dira. Bukto gamit yan. Nakataman guys, among sakyanan guys na dira guys. Oh. Naglisod sila ko ana na naguba ang kaning inani niya oh, kanang inana nga dalan oh sana. Naguba. Hala, makimaritista din nga side. Sabaan jud aning anong naaman mo diri. Dira no. Naligas ba, naligas. Wala rin tao sa sulod ya? Wala ra? Pero daghan sila nagsakay. Aw siya ra na isa, asa man ana? Padulong siya Alegria. Ngabot niya ba yung kandos? Ay padulong siya Alegria. Nya anong ana man iyang kuan? Dito siguro tuyok sa pagrotonda ba? Pagtuyok sa rotonda. Namali siya og kuan? Asa man ato kadto? Ah, may gani kay wala ra siya naunsa. Mo na kuan na lang. Day. Hello. Hi. Ligas kid iyang kuan o perting ligas sa iyang kuan. Ma video. Nga marites. Joke lang. Dili kay ma-concern man ta og naunsa og nabay na nga unsa ba dira nga samad ba. Kanang mga naa dira iyahan ang pamilya na. May kay nakaabot dayon sila. Raptor? Ford, dili Ford o Ford. Ah, Raptor siguro. Murag Raptor gid ni. Sige lang, salamat na sa Ginoo nga wala ra naunsa. Ang tao bahala nang sakyanan makuan. Ayaw ra man na. Ang importante di away na gusto. Mao lang na bagi panalipdan gyapon sa Ginoo kay bisag na kuan grabe ang pagkatukod niya sa kuan. Nakuyawan may kaya mong sakyanan to dito sa unahan. May gali naabot dito. Okay, dili ra ba daw mo tig-parkingan? Diri gyud oh. May gani wa ra pud karon dot-dot dito. Di nasangit naman siya. Bye-bye. Kuan siguro dili siya familiar pa diri nga kuan. Kung nilapos na, ma. San Franz manggod ni. Nakainom man si Papa Tay. Wala size. San Franz nakainom gyud ay siya. Hubog ay siya dili pod. Dili pa pud kayo. Katulogon siguro siya kaayo. Oo nga, tigitadod pa man tanang sa kapitol gayon.
kay nag-hearing. Yan ang gani yan asa nga. Kapit na lang daw sa Juni kay basi wa pa daw nasakay ang sakyanan. Ayaw na tawag kinakika mo. Ito na Lagi una na ta. Okay ra kay wala ra naon sa ang nag-drive. Ang importante kana lang mahalaga. Guys, iligid mo mag-inom guys ha, kung mag-travel mo guys kay marami ang madadamay guys. Madadamay talaga guys. Shh, dali na mo, dali na. Dali na mi guys. Salamat sa protection sa Ginoo sa among car nga, oh, medyo duol-duol gamay. Hmm?